Kaso ay init oh. Kinamay na ni Inza, no? Sukan to ba? Pare kaslam dalo niya. Ikan. Ato ay kuan kay bugnaw pa ba? Magic sarap. Mana? Okay. RG power eh. Okay. Sin. Oh, asin. Okay, birahan ko sa asin. Gamay lang, kaya magtuyo pa muna. Oh. Kanan na. Balik lugar upo. Okay, sukang tuba. Tara. Tara na to. Dapat tuba. Ayan, aslum. Pampulutan. Pwede. Ang sarap guys, ang sarap. Malaman.